doon sa Muslim so lagay utem niya kay utem niya kaduy tara uruayo tara mga ka-Bible human symbol man lang tinriyan niya upol man silas kisya set India Philippines at may milayo ang kapitin sa moblay gila ipalong praise and worship ayin hindi mga ka-Bible hakmi kajing kinyo jumay ka makraw kalapin kinyo ikata kaying hindi naman katagi jingruay jingin ikit mi jingro kami nagmurang jing ang pastor kami nagmurang jing inok dem baro kamurang kani jomno kani jomno andangin poy sa beneng ile iyo beneng indan bitang mansyurway bansyat pajuro utray din ya namar kita kecakapan krek kadai nang do nang ni na perteng one
ยาว